Hello guys! Madong adlaw ni Jung tanan. Welcome back sa moang channel. I Lixie Vlog. So karong adlaw guys, mupalit kog saging kay magmukbang mig saging nga kana bitong sulabis kaguwang jud guys ang ganahan. Palit kog saging atos merkado guys. Unja tangiran ninjo unja kay magpasulabi mig kaon. Kay murag lami jud isimo-simo rong panahona. Ganahan ko magkaon-kaon guys. Unja guys, nipalit po si Ate Ali og mani. Kaya namin na maligya lagi daning mani. Tagsitinta ko nung gantang. Nang lamia kay bag upang panglin. Lami jud kan og mani guys. Kanang bag upang panglin. Bag upang pinupo. Dama to guys, magpasulabi sa kog palit sa kog saging. Kay murag lami jud kag saging kay dugay na pud mi kag saging sa parit sa ginamos. Ari lamia, tangirin jud siya guys. Kay magpalit sa kog saging. Guys, ara kahampuong ka jo. Tag 35 rag kilo. Nagikan ti. Cagayan. Okay guys, naluto nagsaging guys. Pakpakan sa na haron, ja maghimo pug kog katong ginamos, butangan nagkalama. Butangan hag limong sito dia. Kasan sa rin nagbalik jo. Parang lamian na. Busuk baka ni hibaw ani ron. Busuk magpurunig maintan na, amintan ma. Landungan na, malandungan. Ano bango? Mabugnaw na. Mabugnaw na. Dahil mo kaan kanay? Ano naman ay? Aman. Your ngipon? Ala, humok lagi. Hinog-hinog siguro ni. Galit ko ano niya. Mama Ale? Nagsagi ni Bers. Pula. Ingan bitaw ko. Tagalan ko palagi. Scam Israel. Pag hinay ko na galing ha, mga dun. Pero magahi mo lagi ka ba na? Mabugnaw ko ng gahe. Imabaw ang sabaw. Kaya ko ng kaling mo. Pagkalim ko may gahi. Pisyo ba kang limbuhol na rin guys. Saging nga nabugnaw na. Mga altanin nyo guys. Aso-aso pa na din na. Mani. Lakay. Push asa sila. Lagsikaw na din yung mata ha. Ito ano lagi? Umay na napoy man eh. Ito. Nami mabakit na isang isna. Napabeda ng kaliro. Una ka matungod dyan. Ya, na. Ikaw ang sabaw na. Abi na mas ba? Uy, hinog-hinog na po. Lamig na tamis na. Dara mamali. Diyan, saging! Lamig, manggod kay tamis-tamis. Ngayon mo, tamis dyan. Agdig mo, ang saging ba? Samay-samay. Samay-samay. Kuya, ulit kag plato ya. Kaldirin man. Wala bisinti. Ito. Yung jarit, mabayit ka mo yung may labhapit. Magkigwa, o step ni mong kasing-kasing. Yung tama, Julie din yan. Tama ko yan sa iya. Dahil mo hila ka. Ay, ako na mo. Mulubog ka. Kaya mo balik naman. Sakit nila. Saan? Bilatihan. Kuranan. Kuya, danig bilatihan ron mag-uur. Ito kuranan. Bilatian din ni ron. Magbila, maghana. Buang nga. Kani kay mular gamang ka jud na rin nilang duha mong hilak. Hilak na simbuhon. Hilak din na kay ngawon man na. Ngawon man ang aga. Nan tagasanas ihi. Bitaw ngawon mo jud. Ngawon gid mo kay abang Tagdag niya. Bakay na. unsa binahan. Unsa nay? Mingaw na sa kanang minhalay naman. Nagbinahalay. Sana all nagbinahalay. Minhalay na. Ya kay long distance relationship naman po. Sige na han English po mo dito. Hindi ara. Awang tahon. Kali na kay ang mga saging na naglutoy. Mugahi bitaw siya magic ganing saging na nay. Hinog na dun. Kaya ito nga man ka. Guys, amahan ta nay. Yung kaang sahin. Saging. Di kaya sa mo pusulabig saging kay bago babadya na hinguan. Sakto na din na sa kabukay lain na bak. Gahi man lagi nay. Naabos at mga ginirit. Medyo ko mo. Imo nang ikog aro mo. Maadyo mo lantoy-lantoy yung gabi eh. Yeah. Hi mga guys. Ako dyan ko magpasusulabig saging mga guys. Kay kuhan. Hanggang Hinog. na.
Pangahan bitaw ko na. Tungahan. Bawal ko ni mga ulcer na, mo ka ni. Ano nang dejo ko na sa salabi dani dyan. Dito pa sila rin. Kapto na dyan yung may isang bukok. Ano, ito na mo dengan. Tuwabot, ha? Ito na mo dengan. Siguro. Pila ra ba itong timo-timo? Nagbabalik. Hindi mo ito hibawaan. Lusakan. May ito grabo ko sang lawas gani. Yung barok. Dia lusakan. Hinog na ah. Gimingaw dito sa unag. Gimingaw dito sa unag kuan kanang wala bang nilusak? Nilusak na saging. Wala may gabong. Wala may saging. Udit. Makasaging ramantag makapalitag merkado. Balik lagi ko dito na ay. Tag 100 kilo. 140 sa wala ay. Kani kay tag 35 kilo man. Ang nabayad na ho, di. 180. 180. Bitaw 116 ra. Sukli pa, dosiso. Malay sukli, dosiso. Piraso. Wa ka mo teslo nay? Naman. Naman. Hando si Su. Dosiso ba na? Dosiso kay igso man sila. Naman ang Siya? Ning, pila, tapos na kay mo na katunay. ag, sobra sa 180, dosiso. Dosiso. Ag sukli so. Aw di pa man ay dosiso. Iningas adoy ag sukli so. Pag ingat pag tindero. Tamis eh. Tamis. Aw di pa man ay dosiso. Disiso. Dosiso. Sabot ka na yan na din na. Kung ganun lagi, tayo makaintindihan tayo lagi. Diya, iya, mag-Tagalog ko dito sa Manila, iya. Tagalog. Eh, wak mo din ka, lingog si mong Tagalog. Kasi mo yun ka, magkaroon ka dumating, mingan ka. Di Tagalog, Tagalog yung istorya. Bisaya, Bisaya ng kana to. Ah, di man katindero po. Ano? Okay na. Sa Tagalog, kuan, tinggiro. So Bisaya, kauban na. Kaya istorya mo to. Unsa may kaya to? Hindi mo katindero, kuan ka, manager. Hapit na. Ano siya ka ng... Manager na ng Reverse. Ha? Manager. Tigtimpla mo ka ha? Boss, kaduang boss. Yung gahi na may tao na. May kadahon mo. Salingahan. Boss ba, bali boss ba. Dagbosin. Busot, manggod na. Na, busot. Haring mali busot tayo magpangita. Hindi mo ang gusto ka. Napadilayan. Kuhanin ka lang na latbag naman. Bitaw! Di ka gusto. Hinog na. Inyog, lagi na yun. Ang tamis. Kalig mo ano, may lab. Ito. Ito man eh. Wala naman natin. Na may pagano niya. Pangingat ko ang ilong. Mato pa rin si Polo kang kagwapa pagbalikan court na. Ano nga pa pag? Sige dahan. Sakit guys, sige kami. Tanga ko. Gwapa gapon. Tanan man tagwapa. Araw, hindi mo sugot ka maray gwapa. Hindi mamaari. Si nanay di kinagpapaham. Araw. Kutis porcelana. Pinamautan. Hindi maitim si nanay. Hindi ka maitim na. Bisag magpasulabis init. Ya. Ito. Medyo na. Naman siguro bag na si tatay ni mo magabi inay. Kasi hapit mo matangin. Hapit mo tatangin. Yung buhol. Kasi juga tuong ay sa alim. Kasi mapikon tayo ka na. Ang na. Wala ka puti. Binali. Ang katong. Hapit mo tatangin. Ningan kong nanay nga. Naman siguro ibag na si tatay ni mo magabi inay. Hapit mo matangin saging. Ay, so. Dati na, laglo. Magnus. Dito, nga na, hindi ang kutis nga nanay. Sulabi naghang. Pero ano nga eh? Wala hinang saging na eh. Kung istoryahan na mapagsaging ka rin. Putol o putol. Manghapon na nga to. Maunan. Wala. Wala na. Wala na. Open na. Smile sa nay. Ay, Bon! Kay mani gani. Kan kaduang salam. Ano ba yung iba ron? Bigdal ka pa salamat si kung mamali ka nakakaon pag migman ni Dari. Gani ha. Parang lamian eh. Harap Tapos na. ko pa nabuhong siya mong putong-putong naghigwa. Awa, huli di ay. Yan mo nay.
Balik ang tayo ito. Balik ko na bis na niyo. Dahil madanis probinsya kay lami may kan kaon. Lami bitawad tos Manila, sus gid naratag-lag nang isa ka ros buhol ang lami ara pagid mga lagot mo. Kwarta to. Daghang pagkaan to. Kwarta. Ato makapalit tag di tagali kapalit og kamong gay ko tay jis. Ang dami pang ipon ra pag mga gulay. Ise! Magigit ka rin. Tubig reverse! Dapat ka. Ayan. Kaya namang bugnaw. Kana. Kita ano ba na? Bugnaw. Oo, pwede. Ikat man lang. Ano to? So guys, maro ni akong vlog rong adlaw guys. Kani nagkaog saging midari. Ja guys, maro ni ang vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtan-aw. God bless ninyong tanan, amping mo kanunay. Thank you for watching guys. Bye-bye. Bye-bye. Salamat. Nanay. Salamat. Bye-bye. Saging. Salamat sa saging. Bye-bye guys.